nindot na kayo panahon kay sugod nagbalik ang natural sa una, pareha sa una. Niya wakoy trabaho, wakoy laing pangwarta. Dali ra kay pangwarta. Karon halin nun kay nga bata sa mga anak ang nindot ani akong pato. Manguha ko. Mangit na po. Akong ipa-adapt sa mga way anak. Dali kay pangwarta. Na ay mga kalingawan, mabalik na. Sad. Makasugod na sad ko og duwa og tari. Nindot ayo. Medirisin mo, di ko mailhan nila kay kagwapo na di sila kailangan kawatan di kong nga bata. Paham sini na aku ya kay murag pangatur niya. Sakto kami dari akong nasuotan kay di dagang balay to ray limang bata eh. Ay nakuha na ang gining mga gilikanan anak na puros gagmay kanang usa kanang gamay kayo wala ba ni purol ng usa kana may na mau nagdali na kayo matunit. Yung tingog eh. Dali. Mas bata. Dut. Dali. Dut. Dari bata eh. Anak. Oh, di ba ko siya? Tinggi. Anak. Wa dia mga kanan. Ako na rin mong anak. Yohana okay, luwat sa inyong naong. Bag-oy pa sa dikaon o unsan na yung gikaon? Sakal. Okay mga katugsok, may buntag kaninyo, good morning kaninyo tanan, God bless sa nagsunod sa kong salida itong Tugsok TV, labi ni God sa amuang men Jan Mix TV, Chris Backup inyong idol si Tutong Tugsok. Okay, arita sa set out portion, set out ko diha ni Gang Karin Magaso, set out ko diha ni Res TV from Hong Kong. Shout out ko diha ni Michael Reponte from Pinamungahan. Jan. Shout out ko diha ni Best Duck Tracker o shout out ko ni Salami Kadoma. Angkon from Pampanga. Shout out ko diha ni Trupang Choi. Set out ko ni Mukbang Girls Official. Set out ko ni Judy Dios Jason. Set out ko ni Berdugo Nacion from Taguig. Set out ko diha ni Ruel Bartinel. Ano sa'yo? Bartinel. Set out ko diha ni Chris. Sinsya na mga katugsok ka kay di kay ko kumabasa pero ako gining pa set out ninyo ngan. Set out ko diha ni Eric Carancho from Claveria Misamis. Layo ada sa pong mga idol niya.
Set out ko diha ni Robert Bungot from Pangluo Bohol. Tanan. Set out ko diha ni Jemar Espirito. Set out ko diha ni Mark Abinita from Batangas City. Set out ko diha Jono sa Bandal from Pasig Kapitolyo. Set out ko diha ni Make Nico TV from Pardo, Cebu. Okay na. Kaya nga daghang mga idol diha no. Set out ko tanan sa taga Cebu ron Pardo. Binigos ko mga gagaw diha nila ni Jeffrey og ni Bagets Lapira. Set out ko diha ni Ryan Vlog from Bugo City. Set out ko diha ni Billa Ganas Vlog. Set out ko diha ni Emilito Amores. Boss, thank you, God bless. Set out ko diha ni FR Rose Vlog. Set out ko na ni Dodong Lambonjon from PJBI Kalamban. Set out ko diha kabro din ako. Thank you kay bro. Set out ko diha ni Rode S. Kamigin. Set out ko diha ni Jesse Guepitosyo from Osami City. Grabe yan yun. Set out na ko tanan taga Osami sa. Thank you, God bless kaninyo. Set out ko diha ni Elizabeth Hongkol. Okay. Set out ko diha ni Jaimar Bato Salim. Set out ko diha ni Love Zandayan. Set out ko diha ni Mire Rose Peño. Set out ko diha labi ni gyud sa ako ang idol na naghatag og dako og suporta og solid sad para og kadasig sa akong galingon. Thank you kay boss. God bless kinimo sa imong pagbiyahe og sa imong asawa ngadto sa gawas og sa imong pamilya kato si imong mama. Set out ko especially set out ni Kenneth Chan sa Panta. Thank you God bless you kabot. Salamat og sana tagaan pa ka grasya nga mulabaw pa gyud ana para makatabang ka sa mga tawo nga pareha nako kalisod. Thank you kay boss og God bless gyud kanimo Jan Kenneth sa Panta. Okay, thank you, God bless ang inyong idol sa kahanginan. Ang katungwa na ko ma-set out sa ako ang channel nga wa pa mahurot na ko ay kablaka i-set out na mo daghan ba kayong mga adlaw og mga magmahay yung tanan. Thank you, God bless kaninyo. Ako di ay ang inyong idol Totong Tugsok TV. Ayaw kalimot sa pag-subscribe, share sa uban, ingon man sa pag-comment o pag-like o sa pag-pislit sa bell icon para nga makita sad ang tibok na kong video sa inyong cellphone. Okay, thank you, God bless. Ako si Totong Tugsok ang mupawagtang sa mga problema sa inyo mga higala.